Paayong buntag, good morning kanatong tanan. Salamat sa mayong buntag nga gihatag kanato sa Dios. Palakpakan nato ang atong Ginoo. Mga igsoon, aduna ako'y ipangutana kaninyo, and this seems like an elementary question, no? Ang pangutana mao kini, unsa man ang tawag sa mga tao nga nagpuyo sa Amerika? Ha? Gitawag nato sila nga mga Amerikano. Karon ang mga tao nga nagpuyo sa Pilipinas, unsa man ang atong tawag nato kanila? Mga Pilipino. Ang mga tao nga sumusunod ni Kristo, unsa man ang atong tawag nato kanila? Mga Kristiyano. Kini sunod nga pangutana murag dili na ni pang elementary, no? Murag lisod-lisod ni tubagon mga igsoon. Ang pangutana mao kini, unsaon man nato pagila nga ang usa ka tawo usa ka Kristiyano? Ha? Unsaon man nato pagila nga sa pagtan-aw pa lang nimo sa tawo usa ka Kristiyano? Mga igsoon, ang saon nato pag-ila o unsa man ang ilhanan sa usa ka tawo nga Kristiyano o tagasunod ni Kristo? Unsa man? Murag lisod tubago, no? Ang tinuod nga Kristiyano o tagasunod ni Kristo, mga igsoon, dili nato makita sa yang gisulob nga sinina, dili nato makita sa yang bahandi, o dili nato makita sa yang educational attainment o unsa man ang yang nahuman. Mailhan ang usa ka tawo nga siya Kristiyano pinaagi sa iyang mga unsa man, mga maayong buhat, no? Ilabi na sa gitawag nato nga Christian charity. Unsa man ning Christian charity? Usa nini mga igsoon kanang gitawag nato nga makita sa tao kanang mga buhat sa kaluoy, no? Mga buhat sa kaluoy. Nga din makita diha sa mga buhat ang gitawag nato nga gugma, no? Gugma. Mga buhat nga adunay gipakita nga gugma ug pagmahal. So diha nato makita ang usa ka tawo nga siya Kristiyano kung aduna siya ay gugma, no? Mga action that there is what we call love, no? Pagmahal. So ang Christian charity, ang mabuhat sa usa ka tawo nga adunay kaluoy o gugma, mao kini ang ilhanan, no? This is the distinguishing mark of being a true Christian. So usa ka tinuod nga Kristiyano, sa usa ka tinuod nga Kristiyano maigsoon, makita nato sa iyang pagkatao nga mupatig babaw pirmi diha siyang kinabuhi ang gugma, no? Mao kini atong hinumduman. Kung aduna say gugma, makita diha usab kaniya si Jesus, di ba? Makita usab diha sa pagkatao ang Dios kung ang maong tao adunay gugma. Kay matud pa sa Biblia mga igsoon, ang Dios gugma, di ba? Ingon sa Biblia, God is love. Si Jesus gugma. Gani mga igsoon, gugma man ang nagtukmod sa atong Ginoong Hesus ngano nga gihalad o gisakripisyo ang iyang kaugalingon para malansang sa krus ug mamatay para kanatong tanan aron lamang kita maluwas. It is because out of love, no? Tungod kini sa gugma sa atong Ginoo, kay lagi si Jesus gugma man. Kayang tao nga nahigugma mga igsoon, andam mo sakripisyo sa iyang kaugalingon para sa iyang hinigugma, no? Amen. Mao na nga kung ang imong asawa o ang imong bana
andam gani mo sakripisyo sa iyang kaugalingon alang kanimo, diha nimo makita nga gihigugma ka sa imong bana o sa imong asawa. Mauni atong hinumduman, no? So si Jesus nga atong Ginoo, mga igsoon, nahigugma pag-ayo kanato, mao nga mihalat og misakripisyo siya sa iyang kaugalingon para kanatong tanan. Og tungod diini, mga igsoon, tungod siyang ipakita nga gugma kanato, mihatag usab siya kanato og bag-ong sugo. Unsa man ang bag-ong sugo nga iyang gingon sa atong ebanghelyo karon, mao kini ang bag-ong sugo nga gingon sa atong Ginoo, mga igsoon, paghigugmaay kamo sama nga ako nahigugma kaninyo. Ngano nga kini gitawag nga bag-ong sugo? Kaysa una manggod ang mando, mga igsoon, nga higugmaon nato kadto lamang nahigugma kanato, no? Ug kasilagan nato katong nasilag usab kanato. Mao tong giingon sa una, mata sa mata, ngipon sa ngipon. Kung ang imong giutang usa ka kinabuhi, kinabuhi usab ang imong ibayad. So sa bag-ong sugo ni Jesus, sa pag-ingon niya, paghigugmaay kamo, apil na niini ang paghigugma sa atong mga kaaway, no? Mga igsoon, ang atong Ginoo naghatag kanato og panig-ingnan mahitungod sa gugma. Mao na nga kita nga gitawag nga mga Kristiyano, mga sumusunod ni Kristo, gihatagan kitag panig-ingnan kung giunsa niya pagpakita sa iyang dakong gugma kanato. Mao na nga giawhag usab kita nga maghigugmaay sa usag-usa. Mao kini ang sugo sa atong Ginoo. Ug matud pa sa atong ebanghelyo karon, kung maghigugmaay kamo, mahibalo ang tanan nga kamo akong mga tinun-an, no? Kung maghigugmaay kamo, mahibalo ang tanan nga kamo akong mga tinun-an. Sumaila nga kita mga tinun-an ni Jesus, mga igsuon, ang mga sumusunod ni Kristo diha sa atong pagpakita sa atong gugma sa usag-usa. Ug mao kini ang dako nga hagit kanatong tanan, mga igsuon, ang maipakita ang atong pagka-Kristiyano diha sa atong paghigugmaay. Daghang pamaagi, mga igsuon, unsaon pagpadayag sa atong gugma ngadto sa atong isikatawo, no? Ang pagpakita nato og gugma sa uban, ang imbitasyon kanato nga dili lang unta nato higugmaon kadtong nahigugma kanato. Dili lang unta nato higugmaon kadtong matawag nato nga mga tao nga mga lovable, o kundili higugmaon usab nato kadtong mga tao nga gitawag nato mga unlovable, no? Kanang sa tan-aw nimo mayukmok, kay ba magunsay mayukmok? Labi na mga batignaong, mauna nga dili nimo tagdon, ayaw, no? Mauhino na ang mas hatagan nimo og pagtagad. Kanang mga tao nga makita nimo nga nagkabuliksing, nagkabulingit sa dalan, nagpakilimos, og tungod kay sila mga makililimos, mauna nga wa nimo sila tagda, ayaw, tagdahin noon sila og hatagi og pagtagad. So hinumduman nato, mga igsuon, nga ang sugo sa Ginoo nga kita maghigugmaay, no? Og dili lang nato higugmaon katong mga tao nga nagpakitag kaayo kanato, kun dili kadto usab nagpakita og dili maayo kanato. Mao kini ang dako nga hagit kanatong tanan. Nahinumdum ko
Usa ka tawo mingon, kanang atong silingan nga wala mangimbita sa birthday, sa akong birthday dili usab na nako imbitahon, no? Kanang atong silingan nga wala manghatag unsay nadawat niya nga nila nga kaayuhan, ayaw usab tagai sa atong madawat nga kaayuhan kay wa sila manghatag. So kun ing-ani ang atong gipakita nga batasan o reaksyon ngadto sa uban, wala nato sunda ang giingon sa atong Ginoo nga kita maghigugmaay sa usag-usa, no? Kaysa maong sugo sa Ginoo, apil man niini ang paghigugma sa mga tao nga wa mahigugma kanato. Apil ang paghigugma sa atong kaaway. Disod sayon la sultihon, no? Pero disod buhaton. Kay kung mabuhat nato kini mga igsoon matud pa sa atong Ginoo, kita iyang mga tinun-an, no? Mga igsoon, bag-o pa lang nahuman ang eleksyon, di ba, no? Didaog ba ang inyong kandidato? O kahibalo ko nga tungod sa mga eleksyon, mga igsoon, daghang ang nag-away-away, no? Daghang nag-away-away, daghan ang hangtod karon nga mga managsuon, mga paryente, mga higala nga wala na magtinagdanay, no? Tungod kay sila mga kontrapartido. Mga igsoon, ang atong Ginoo nagpahinumdom kanato diha sa iyang sugo nga atong nadungog sa ebanghelyo karon nga kita maghigugmaay sa usag-usa. So kay nahuman naman ang eleksyon, ingon pa nila mga igsoon, let's move on, no? Let's move on o kita maghiusa, no? Mga igsoon, isalig lang nato ang tanan sa Ginoo nga dunay maayong mahitabo sa bag-ong administrasyon, no? Wala man mo daog ang atong gitapigan. Di na kita magbangayan, no? Kundili maghigugmaay kay mao kini ang sugo sa atong Ginoo. Sa akong gingon kaninyo mga igsoon, sayon la litokon apan disod buhaton. Ang ato mga igsoon nga maningkamot kita nga masunod ang sugo sa atong Ginoo, no? Ug mao kini ang dako nga hagit kanato isip mga sumusunod ni Kristo. Si Kristo miingon, paghigugmaay kamo sa mga ako nahigugma kaninyo. Mga igsoon, maningkamot kita nga mamahimong mga tinuod nga mga Kristiyano ug dili lang sa pangalan lamang, no? Nahinumdum ko mga igsoon, adunay usa ka buta, no, nga gusto mo labang sa pikas dalan ug tungod lagi kay daghan mang mga sakyanan ang nag-agi-agi, nagisud kining maong buta sa pagtabog sa maong dalan. Karon adunay usa ka tawo nga nakakita niya nga gustong mulabang siya sa pikas dalan, mao nga gitabangan siya sa maong tawo aron makatabok sa maong dalan. Og sa dihang nakatabok na ang buta ug ang maong tawo nga mitabang kaniya, nangutana kining maong buta sa maong tawo nga mitabang kaniya, ingon siya nga uwa siya mangutana, ang iyang gingon, you are a Christian. You are a Christian. Ug mitubag usab ang maong tao, how do you know that I am a Christian? Miingon ang buta, tungod sa imong gipakita nga gugma ug kaayo kanako. Mga igsoon, sa akong giingon kaninyo, maningkamot kita nga mamahimo nga mga tinuod nga mga Kristiyano diha sa atong pagpakita o pagpadayag sa atong gugma ngadto sa uban. Paghigugmaay kamo, ingon nga ako nahigugma kaninyo, mao kini ang akong sugo, paghigugmaay kamo, miingon ang Ginoo. Palakpakan nato ang Dios mga igsoon. Manindog kita ug atong ipadayag ang atong pagtuo ngadto sa Dios.
Nagatuo kami sa Dios nga Amahan nga makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo si Jesucristo ang bugtong anak sa Dios, ganagsamahan sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod, ganag tilibinuhat usa kinaya samahan, pinagi kaniya nangahimo ang tanan. Tungod kanatong mga tao galang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit sa lalang sa Espiritu Santo. Nahimo siya nga may lawas gikan ni maranga ulay og nahimong tao. Tungod kanato gilansang sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Naganto siya, namatay o gilubong. Sa katulong adlaw nabanhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Amahan. Mibalik siya aron himayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ang maghatag sa kinabuhi. Nagagihan siya sa Amahan ug sa Anak, dungan sa Amahan ug sa Anak, gisimba siya og gihimaya og misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa santos katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa maabot nga kalibutan. Amen. Ang Dios mibuot nga naay bag-ong langit ug bag-ong yuta, naginahinay na o kamugna ang iyang bagong Jerusalem, diin ang bagong kasuguan sa paghigugma ay gihubad na sa buhat. Ang atong nga pagampo nagmatuod lang ni anang matang sa gugma. Busa moingon kita, Ginoo patalinghugi kami. Ginoo patalinghugi kami. Alang sa atong simbahan, lukop sa kalibutan, nga magpabilin siya pagpanlimbasog diha sa iyang pagsaksi sa pag-abot sa gingharian. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami. Alang sa atong nasod, nga sa walay puas mula hutay sa pagpangita sa kaangayan, taliwala sa kagubot sa gubat, o sa mga pagpanlupig, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami. Alang kanatong tanan, nga maningkamot kita pagpuyo ni anang gugma sa isig katawo, nga gitudlo ni Jesus. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami. Alang sa mga sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, ug Joel Shibalipari, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami. Alang sa kapahulayang dayon sa mga kalag sa tanang nangamatay, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami. Sa hilo mga igsoon atong ipaabot ngadto sa Dios ang atong mga panginahanglan karon. Dios among Amahan, sa dihang gibayaw mo ang imong anak ngadto sa himaya, imong gisaad kanamo ang walay katapusang kahayag. Sa pagbungat namo sa among mga pag-ampo nganha kanimo, himua nga ang among kamanggihatagon magtukod sa bag-ong Jerusalem pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.